Mayong adlaw katawan sa Dios sa Archdiocese sa Usamis o sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa ato mga street sweepers, sa ato nga mga drivers sa rural transit, sa mga tricycles, ingon man usab ako sang timbaya sa ato nga mga mananahi kada bang tigtahi bitaw kanang mga dressmakers. Salamat kayo ninyo kanang kanang magisian ta niya atong kanang gusto gyapon nato nga isulob mo na nga nalipay ako tungod kay naa sila andam sila nga mutabang kanato. Ako pod nga pasalamat timbaya sa mga extraordinary ministers of Holy Communion sa ato sa mga Knights of the Altar ingon man usab sa Marian servers. Karon pong adlaw mga alas 9 sa buntag moari ang mga delegado sa National Youth dinhi sa ato nga lugar. Wadto sila sa Caceres, busa nalipay kay ako kan JP ang ila nga overall head ingon man usab sa ato nga pari nga coordinator, diocesan coordinator si Reverendo Padre Andeljan Baran. Busa karong alas 9 between 8:30 to 9 ang mga batan-on moari kanako unya mo pay og courtesy mangayo og panalangin sa dili pa sila moadto mulakaw padulong sa nahisgutan nako nga lugar. Busa mga batan-on, salamat sa itong mga delegado. Tingali, doon na tayo mga 30 ka mga batan-on. O salamat kaayo ang mga tabang ninyo, labi na sa December 16, nga second kolekta, ato ka na nga gitabang sa mga batan-on usab. Doon na sinangayo sila og pamasahe, busa gitabangan ka na sa Archdiocese sa Usamis. Ako di ang timbaya ngadto ni Reverendo Padre Rogelio Taguran nga nagasaulog siyang adlaw natawhan karon ingon man usab kang Reverendo Padre Alcher Boquia. Si Reverendo Padre Rogelio Taguran ang kura paroko sa Our Lady of Mount Carmel dina sa Balyangaw, Misamis Occidental. Og si Reverendo Padre Alcher Boquia mao ang kura paroko dinha sa Santo Niño Parish, Tabid, Ozamis City. O kining ako di ay pahasubo, labi na gyud mga balay nga nasunugan niadtong Sabat niadtong Biyernes, Hunyo 6, 18 ka balay ang napagod dina sa Katadman, Manabay o 30 ka pamilya ang naapektahan ug matod pa sa report sa DXDD nga gi on air ni Mr. Manny Ronquillo Jr. 108 ka mga individuals ang nag-antos tungod sa 18 ka balay nga nasunog nga gilangkuban usab sa 30 ka pamilya. Atong iampo nga unta dunay matinabangon og ako mapasalamaton sa Asenso Pinoy dinhi sa Usamis City tungod kay sila gayon ang miuna og tabang. Busa kun na patay ikatabang ako hangyon si Father Marvin Osmeña usab nga mo kolekta pud tingali sa atong mga parokya ug atong tabangan. Atong hinumduman nga it is better to give than to receive. Mas maayo pa nga kita mutabang kaysa kita ang tabangonon. Busa usbon ko atong tabangan ang 18 ka balay nga nasunog ingon man usab ang 108 ka individuals nga naapektuhan sa mao nga katalagman sa diha nga nasunog ang ilang tagsa-tagsa ka balay. Karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa Mary, Mother of the Church. Kining maong kapistahan gideclare kini ni Pope Francis sa mitaliwan nato nga Santo Papa. Pope Francis niadtong tuig
2018 nga iyang gideklarar nga ang piyesta pagasaulugon sa Lunes human sa Pentecostes. Gidawat na nga si Mary, Mother of the Church, pero walay kapistahan sa alang kang Mama Mary as Mother of the Church. Mao nga si Papa Francisco niadtong 2018 mipagawas og usa ka pagpahibalo nga sugod niadtong tuiga 2018 pagasaulugon ang piyesta ni Mama Mary, Mother of the Church, Lunes human sa Pentecostes. Pusa karon atong gisaulog ang kapistahan sa ni Mama Mary, Mother of the Church. Nindot kayo ang gisulti karon sa kining Bible diary. Ingon diri, various titles have been used to describe the role of Mary in God's plan of salvation. Mary is mother of our Redeemer and mother of the Word incarnate. She is the new Eve through her yes to God and to affirm that Jesus is both fully human and fully divine. Mary was declared Mother of God at the Council of Ephesus in 431 AD. Scripture also points to another role of Mary, which is his being Mother of the Church. And Pope Francis has declared this title should be celebrated on the Monday after Pentecost. The day of Pentecost is often regarded as the birth of the Church. Placing Mary's feast beside Pentecost helps us to remember Mary's maternal role for all disciples, but she had already begun this role at the foot of the cross when Jesus entrusted all disciples into her loving care. Thus, when talking of Mary as mother of the whole church, St. Alphonsus supports the idea that the birth of the church began on Calvary. The beloved disciple made a place for Mary in his home. May we too give a place of honor to Mary, our mother, in our lives and constantly seek her help. Busa karon atong gisaulog ang kapistahan ni Mama Mary as inahan sa simbahan, the Blessed Virgin Mary as Mother of the Church. Usbon ko, gideklarar kini nga piyesta kada Lunes human sa Pentecostes natong 2018 ni Papa Francisco. Ang atong ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Dool sa krus ni Jesus, nagbarug ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarug didto, mingon siya sa iyang inahan, "Babae, ania ang imong anak." Unya mingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug ron pagtuman sa kasulatan miingon, "Giuhaw ako." Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlob silang espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus og suka, mingon siya, "Natapos na." Unya miduko siya og namatay. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay kay balaan man kini kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Hesus gidughang
sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, karong adlaw human sa kapistahan sa Pentecostes nga atong gisaulog kagahapon, Domingo, Hunyo 8, ato na karon nagisaulog ang kapistahan ni Mama Mary as Mother of the Church. Gihisgutan nga sa pagkatinuod ang pagkainahan ni Mama Mary gasugod gayon sa iyang pagpakig-uban sa mga apostoles. Kinigong sa kainahan, makig-uban mo gyud ni sa iyang mga anak. Mamanbitaw nga kining ang anak apoy ra sa inahan pud tingali nga kanang murag na napulaan na tingali sa iyang anak nga badlungon, pero ang inahan kung dugay gani nga moabot ang iyang anak, magtukaw gyud na siya, dili gyud na siya matulog. Bisan pa kung naminyo na ang iyang anak, labi na ko na ang balay tuara sa ilang kilid ug makahibalo siya nga wala pa moabot ang iyang anak, dili gyud na siya mahimutang. Kinaingon man gani nga kining ang atong mga inahan kinabitaw muantos yun. Ang atong mga inahan dili gyud magpahibalo kung sila anaa sa kalisdanan. Grabe gyud atong mga inahan kay kining kunin mo pangutan-on, ma okay ra ka? Okay ra kayo siya. Ma kining wa ka gutoma, wa pud siya gutoma, bisag gigutom na siya. Dili gyud gusto ang inahan nga ang iyang anak mubati og kalisod, nga ang iyang anak mubati og kaguol, nga ang iyang anak mubati sa mga kalisdanan. Mao nga ang usa ka inahan, inahan sa kaluoy, inahan sa gugma, inahan nga gadala sa usa ka paglaom tungod kay ang inahan simbolo man sa gugma, kaluoy, pag-antos ug sa tanan gayud nga iyang antuson ang tanan tungod og alang sa iyang anak. Mary, Mother of the Church. O dinhi sa Ebanghelyo, giunsaman nga naman nga ato manggigamit karon ang Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 19, versikulo 25 hangtod sa 34, nga kining maong Ebanghelyo gamiton man lang kini panahon sa pasyon sa atong Ginoo, panahon sa Semana Santa, ug dinhi atong gigamit tungod kay buot itudlo sa simbahan nga dinha sa hapit na mamatay ang iyang anak sa pagkatawhanon ni Hesus, ang inahan wala gayud mobiya nga si Mama Mary nagpabilin gayud isip inahan ni Hesus, ug tungod ni adto si Hesus nga nakakita sa iyang tinun-an nga pinangga, iyang giingnan nga babae, ania ang imong anak. Ngadto sa apostoles, giingnan niya, ania ang imong inahan. Tungod kay buot isilsil sa alimpatakan sa atong Ginoo ngadto sa katawhan ngari kanato nga iyang gihalad ang iyang inahan, iyang gihatag ang iyang inahan nga mamahimo usab nga atong inahan. Mama Mary as Mother of the Church. Nindot kaayo ang mao nga talan-awon didto sa tiilan sa krus ang atong inahan nga si Mama Mary wala mahadlok, wala mutalaw, ug wala gayon wala gyud mo mulakaw aron biyaan ang iyang anak. Nagpakita siya sa iyang kaligdong, sa iyang kaisog nga siya unya himuan sa nahitabo sa iyang anak. Mao man gyud ning mga inahan
dili gyud mobiya sa iyang anak. Mao man gyud ning mga inahan nga makig-uban gayod sa iyang anak, labi na kung kini nag-antos. Ikaw nga namati nako karon, ang imong inahan gaamuma kanimo panahon sa diha nga ikaw dina pa sa tiyan sa iyang sabakan, siyam kabulan nga iyang gidala-dala, gaantos siya kay bugat ang iyang gidala, pero wala yun siya mubaliban, wala yun siya musalikway. Sa diya nga ikaw na tao, ikaw gialimahan, lusganay lang gali nga kung adunay mo tugdon kanimo nga langaw ug lamok, iya gyud nang abugon. Muna nga nindo tingali karon, imo tingaling pamation ang awit ni Freddy Aguilar, ang anak. Tungod kay kini gasaysay man unsa ang kinabuhi sa usa ka inahan ngadto sa iyang anak. Nga gipakita karon ni Mama Mary nga wala gyud siya mobiya, wala gyud siya motalikod. Maisugon siya nga nagpakita sa iyang gugma ug kaluoy ngadto sa iyang anak. O tungod ni ini, si Jesus isip nakakita sa kinaiya ni Mama Mary, gitugyan niya ang mga apostoles ngadto kaniya. Puno sa gugma, puno sa kadasig, puno sa paglaom nga ubanan gayon ni Mama Mary ang katawhan ang mga apostoles. Mao gyud nga atong mga inahan. Ang inahan gaampo gayud kanato. Ang inahan naghunahuna gayud kanato. Bisan asa muadto ang inahan, ang iyang giunahuna mao gayud ang iyang mga anak. Kini tungod kay doon namang gyoy biological relationship ang inahan ug ang anak. Mao man bitaw nga kadaghanan yun nato sa dili pa ta mamatay, ang ato yung sangpiton mao gyud ang atong inahan. Mao nga karong adlaw ang simbahan gahatag og dako nga pagtulun-an nga atong panggaon, atong mahalon ang nag-alima kanato sugod pa dinha sa tiyan sa taguangkan hangtod nga kita kay balong mulakaw, kay balong mukaon, bisan pagali hangtod nga kita ang uban kaninyo na minyo. Ang inahan gaalima. Ikaw nga namati karon kanako, ang imong inahan nga masakiton, imo bang gialimahan? Ang imong inahan nga gaantos, imo bang gitabangan? Labi na gayud kung sa imong sweldo, imo ba nga gipahatan bisag 100 o 200 lang kada 15 o sa pizza 30 tagaan po nimo 200. Gusok na pagyud na nga gilaksi sa imong kinabuhi ang 400. Nganong dili ka man makatabang sa imong inahan nga tigulang na, gahigda na lang o wala na tingal igali gatas nga mainom. Tabangi ang imong inahan, bisitahi pod ang imong inahan. Ako ning gihisgutan tungod kay karong adlaw mauman ang kapistahan ni Mama Mary as Mother of the Church. Inahan sa simbahan ug sanglit kita nga katawhan mauman ang simbahan, si Mama Mary di ay mao ang inahan natong tanan. Ug nipadayon ang ebanghelyo, mihisgot dinhi nga si Mama Mary gipapuyo sa tinun-an nga diin si Jesus ang mi garantiya kaniya nga mao kini ang imong inahan. Iyang gipapuyo, iyang gialimahan, nindot kaayo nino. Nya labi na gyud kadtong mga anak nga barumbado, kadtong mga anak nga kusog kaayo nga mutamay kay tigulang ng ilang inahan. Nakita biya kong usa ka anak nga iyang
gisampalong ang iyang inahan tungod kay wala makadungog sa iyang gisulti nga iyang ipabuhat niya. Sus, pagkatampalasan sa usa ka anak. Panggaan ninyo ang inyong inahan. Ako ning nasulti usbon ko tungod kay ato magisaulog karon ang kapistahan ni Mama Mary as Mother of the Church. Kunya, kita giawhag usab nga ato yung hinumduman nga atong panggaon ang atong inahan ug ato pong panggaon ang atong isig katawo. Si Jesus sa dihang diha siya sa krus nagbitay, misagit siyang miingon, giuhaw ako, pero unsay gibuhat sa mga tampalasan, sa mga sundalo, mikuha sila og espongha ug unya gitunlob sa usa ka suka ug kini moy dimdim moy gipahid sa ngabil sa ni Jesus ug si Jesus na aslom gyud kaayo kay binigar man ang gibutang niadtong maong espongha. Kini gapakita sa pagtulunan nga dili kita manamas-tamas sa atong isig katawo. Kaya nga atong isig katawo, anak sa usa ka inahan. Atong respetuhan. Ato gayon nga tagaan sa maayo nga respeto ang usag-usa. Ang mga sundalo wala mo respeto sa atong Ginoo. Karon kita gipahinumduman nga atong respetuhan si Jesus, ato usab nga respetuhan ang ato nga isig katawo. Unya, mipadayon ang ebanghelyo nga si Jesus wala giingon manggod nga kining gipikas gilabni ilabang nga gikuan ba ilang gipamali gibali-bali ang mga bitiis sa duha ka kawatan, pero ngadto kang Hesus wala kini nila balia. Sa gihapon atong mabantayan nga gilatid na gyud sa kasulatan nga respetuhan gayud ang lawas atong Ginoo. Sa iyang pagkatawhanon, respetuhan gihapon ang iyang pagkatao bisan gani dinhi sa ebanghelyo wala man balia sa mga sundalo. Mao na nga kita murespeto gayon sa atong Ginoo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon gahisgot nga si Mama Mary usa ka tawo, usa ka inahan nga wala mobiya sa iyang anak. Gapakita sa iyang kaisog, kaligdong ug pagka mahigugmaon nga wala mobiya motalikod ug wala niya giit sa puwera ang atong Ginoo nga iyang giubanan sa iyang pagkatawhanon ang kamatayon sa iyang anak. Ug tungod niini ato siya nga gisaulog ang iyang kapistahan isip inahan sa simbahan. Ikaduhang punto mao ang pagtugyan ni Hesus kang Mama Mary ngadto sa pinangga nga disipulo nga mao si San Juan nga iyang dawaton si Mama Mary isip iyang inahan. Mother of the Church, mother natong tanan. Ug unya ang ebanghelyo gahisgot na usab nga atong respetuhan. Sa diya nga si Jesus miingon, giuhaw ako, ang mga tampalasan wala mo respeto. Ang ebanghelyo karon put musulti ka nato nga atong respetuhan ang atong isig katawo labi na gayud ang atong Ginoo. Ug mao usab ang tema sa katapusan nga paragraph sa ato nga ebanghelyo. Wala balia tungod kay gilatid na daan sa magsusulat, gilatid na daan sa plano sa Ginoo nga dili pa namastamasan ang iyang anak nga mao ang ikaduhang persona dinha sa Trinidad. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Jesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an
Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama si sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga, igsuon ugma na usab. Ako diayng pasalamat sa tanan nga mi apil sa pilgrimage dito sa Malaysia. Kay dito sa Malaysia 94 ka mga layman uban ang mga pari dulaan sa 40 ka mga pari ang miadto sa Malaysia uban sa 54 ka mga layman, mga principal sa Archdiocesan Commission on Education nga gipanguluhan ni Dr. Rosa Lantaka o gingon mausab ni Ma'am Virginia Adjin Razonable kansang birthday karon iyang gisaulog kagahapon Domingo adlong Pentecostes di ay June 8 ang birthday ni Ma'am Adjin. Busa salamat mga principal, ako sayod nga daghan yun kay kita og nakatunan. Miadto kita sa mga simbahan unya bisan kun minority apan ang minority ang mga Katoliko didto sa Malaysia pero naa gihapon ang mga maanindot nga simbahan ug atong gikahibalag ang Arsobispo sa Kuala Lumpur si Archbishop Julian Liu o kita nipasalamat tungod kay mi sulod man usab kita sa balaan nga simbahan nga mao ang Pilgrim Churches didto sa mao nga Archdiocese. Busa sa among paglakaw niadtong Hunyo 3 hangtod sa Hunyo 8 dili lang kadto lipay-lipay kundi aduna ko to'y koneksyon sa pagtuo aron mulawom usab ang among pagtuo, ang atong pagtuo uban sa mga kaparian na pulo gikan sa pagadian, usa gikan sa iligan o ingon man usab 30 ka mga pari gikan sa Archdiocese sa Osamis. Salamat, salamat, salamat. Salamat sa inyong pakig-uban kanako. Ako yung pangandoy nga mutubo ang atong pagtuo ug kini ato gayon nga alimahan ang atong pagtuo ug mao nga miadto kita dili lang kadto soroy-soroy kundi palawom sa pagtuo. That was an educational tour, that was a pilgrimage, that was a faith experience in order that our faith will be deepened. Pusa, salamat kayo Ginoo. Nindot kayo among paglakaw ug salamat usab Sunby Travels and Tours. Nindot kaayo ang accommodation, nindot kaayo ang pagkaon, excellent ang tanan. Tungod kato sa Sunby Travel and Tour. Mao na nga salamat kayo Sunby kagipanguluhan ni Doc Lisa Licodini. Salamat kaayo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko, belated happy birthday Ma'am Virginia Adjin Razonable, ang Corporate Secretary sa Archdiocesan Commission on Education. Happy birthday Reverendo Padre Rogelio Taguran, Cura Parroco sa Our Lady of Mount Carmel sa Baliangaw, o happy birthday ni Father Alcher Bukia, ang Cura Parroco sa Tabid sa San Antonio, Santo Niño Parish, Tabid, Ozamis City. O ingon man usab at ko nga pasalamat sa tanan nga mga matuohon. Nindot kaayo ang kining liturgy sa cathedral, sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa pagsaulog sa Pentecostes. Busa ngadto sa liturgist,
sa Cathedral, sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception dinhi sa Dakbayan sa Osamis, sa Archdiocese sa Osamis. Salamat kaayo sa maanindot nga pagsaulog sa Pentecostes. Dili po ako kalimtan ang usa ka kasaulugan sa Santa Teresita sa Batang Jesus dina sa Banyadero nga gipangulugan sa Tungkura Paroko o kining rector sa St. John Paul II College Seminary nga gasaulog usab sa iyang birthday niadtong Sabado, June 7. Uban usab ni Father Ariel Egaw nga gasaulog siyang birthday niadtong Sabado, June 7. Basta maanindot usab nga kasaulugan sa Pentecost, sa kapistahan sa Pentecostes. Busa congratulations Reverendo Padre John Lee Cody Sarinas, Reverendo Padre Dexter Banuelos o Reverendo Padre Ariel Egaw. Dinausab sa Cathedral sa Reverendo Padre Lani Sereno, Reverendo Padre Jeffrey Oracion, Reverendo Padre MJ Samunte o Reverendo Padre Mario Magkanam. Diniusab sa Kuta Shrine dinhi sa Dakbayan ang sa Birhen sa Kuta ang ato nga rektor si Father Jason Panagiton uban sa iya nga kabulig si Reverendo Padre Sir Menard Pangilinan. Ninyong tanan mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis nga gahalad sa kaugalingon aron mamahimong madasigon ang kasaulugan sa Pentecostes. Salamat, salamat, salamat sa inyong kahago kay inyo gayon nga gihimo aron mulawom ang pagtuo. Ug tungod ni ana ang katawhan malipayon nga gasaulog sa piyesta sa Pentecostes. Sa sunod na usab nga kasaulugan sa Pentecostes ug ato nga dasigon ang ato nga mga kura paruko ug mga kaparian nga butangan kini sa maanindot nga ritual aron maabli ang atong mata ug panguna-una sa mainiton nga pagpasalamat tungod kay milawom ang atong pagtuo. Sa dili pa ko mutalikod, aduna di ay salida in thy name ang bahin sa kinabuhi ni Reverendo Padre Roel Gallardo nga tagaan o tagaan nga isalida diri sa Bishop's House o kining ang gi-invite naman ang mga pari o mga madre busa akong hangyoon ang mga pari o madre nga ako ta kamong hatagan sa sulat ugma mga madre kay sa Martes sa mga alas 5 ari isalida sa ato nga covered court ang kinabuhi ni Reverendo Padre Roel Gallardo ang usa ka pari nga gipatay sa mga Abu Sayyaf niadtong 2000 tuig 2000 didto sa Lower Mangas, Isabela City, Basilan. Busa hangyoon ako ang mga principal sa Archdiocesan Commission on Education, ipanguluhan ni Dr. Rosa Lantaka, ang mga kaparian nga duna kitay panagtagbo o kay duna pod kini pamalandong ingon sab ang mga madre. Ako pong ang DXDD pod ako pod nga gi-invite. Sa tupad June 10, alang kini June 10 karong Martes, alang kini sa mga kaparian, madre o mga principal sa Archdiocesan Commission on Education o ingon man usab akong giauhag ang DXDD nga mapil usab pero kamo nga mga katawhan paabot lang mo kay ato pud kining ipasalida dinatingali sa kining sinihan busa paabot kamo kay nindot kayo kini kay ga istorya kini sa kinabuhi ni Reverendo Padre Roel Gallardo ang gipatay nga pari tungod sa pagtuo didto sa Lower Mangas, Basilan, Isabela City. Ang movie entitled In Thy Name nga ang aktor mao si Macoy De Leon ipasundayag, ipakita kining i-play
diri sa covered court sa Martes, June 10 sa mga alas 5 sa hapon. Pero limited lang ni ang mutanaw ang mga pari, madre o ang mga principal sa Diocesan Commission on Education ingon man usab ang taga DXDD. God bless, mabuhay tayong lahat.